Hello guys. May hapon ay sunog na sad oh. Sunog na sad sa plastikan. Ay kusog kayo. Kay plastikan man na diha. Plastikan man kuno na. Sa plastikan. Oh. Oh, kanang gate na ni dako. Itom kayo. Lang. Ay, Chris lang. Chris. Sunog. Na plastikan. Pulpugan uno. Pulpugan uno na sunog. Ani kusog ra ba oh? Nang edit, ni kusog ra ba nang edit? Ni kusog. Kusog kayo oy. Mga plastic. Plastic pod. Baba. Ganihara na sunog, wala pag yun nanakpaong na. Kusog kayo. Tara oh. Tara oh. Wala ni kibaw. Wala ni kibaw na. Hoy. Balik na. Ay, bakit ba? Nauli na si Aika.